Majong buntag magagahi. Aghang naong bisag buntag pa mura na magtagang gabi eh. Hagard ka jukuron kay. Si Dalton matagkalawon. Wala ko to balik ng mata na lamlam naman ang agi. Nagpakuha de ko ni Undoy og puso sa saging. Diya. Kaya na may makasagingan dari dyan na nang hibas Undoy sa tag-ija nga. Pwede ba among pusuan. Kay kakadin ko puso bitaw nga ginisa. Kato nakakita ko sa video sa Facebook. Nagtrending ra pa tong video na sa Facebook dito. Unsa murabag naikag man ko kaning gawas magbalik. Nagtrending man gud sa abot naman siguro to 4 million naman siguro to ka views mo nang pagganan ning gawas na pagbalik. Ini nga mapupusod sa timing man na may masaging dari na nagani pa bagong bunga na tanawan ninyo. Baw makitaan pa rin do na bago pa ning duso. Si Dalton naghilak. Kay nakakita man na. Basta makakita silang na ako sa gawas, maghilak-hilak kay gusto pud mo gawas. Di ako sila nandi ah. Agkani guys, at raman ni silang hinluan. Ito ratasud magtiwas. Kuha na nato ning ijang pakpak taman sa maputi siya. Makamansa ra ba ni guys og magkuan mo puso pag hinay mo sung sanina. Ug kamot pud makamansa og namoy mga event pag gloves mo. Pagkabulingit na injong kamot. Ako kay wa man koy kuan. Dato na gani kog tulin guys, naguna ko dadto. Nagandam na pug ko guys og kuan. Hulingan ako. Nagandam kog space ba kay tagaan man kuno ko sa hang classmate og pitsay magbaylo misang tawo mo nang nagandam na ko tug ang tamnan sa pitsay ug moabot na ini man diya nga karon man kun sa mo adhi bawo lagi pud og muda junto tanawon laman natag na abay magkuha sa tawo nga sabod aron makapitsay pug ko ag sili ang puunon pa in taon og mo kuan ba tong hang sili mo tobo ba to nga presko man to uy nahiwa pagkuhang Undoy pagdiraman. Saan ba mong puso? Daghan na ni putahe. Pilit-pilit na ko. Pwede ganin dyan mong bula-bula. Halos ta ng putahe sa puso. Hanan na himo ag content. Nakapost na sa Facebook. Karon gimingaw dyan ko mag-isa. Isa dyan nga puso. Mo nang mag-isa dyan ko ron. Mag-crave dyan ko dugan. Dyan ko kakaon. Murag lasa po to ng kaon to. Naghimo ko vlog. Ang dubayan na. Ay! Ilan na po ka? Duha na siguro ka tuig. Kaya ba dyan among nagbagyo. Pag bagyo kay wa na ba dyan saging. Naundang na pag among kuan. Dyan. Pagka-recover sa bagyo. Wala po kukautan. Kaya buntis naman ko na to. Nas Dalton. Uy, Nas Dalton. Liin taon na. Naghilak lagi. Gusto mo gawas. Kita man dyan na apa ko sa gawas. Munang si Japod. Mulipi pod. Kinahanglan pod na apo kusod. Kinahanglan kaming tulo mag-atubang ra. May maning mga kinabuhi sa bukid. Ngayon sila pobre ko nas bukid pero libre ra gatag mga utan. Free ra. Ito sila sa Manila. Palitunan eh. Sila may pobre dito kay paliton tanan. Kita dato na kay pangiton ra mas tabi-tabi. Atong mga silingan, mga buutan man ipanghatag ra man kay di pud nila maato. Atos Manila, di ko kakagpuso kay mahalan ko sila puso dato. Murag kani ko anan ni 40 or 50. Pas araga ko nakautag puso dito pa ko sa Manila. Alitin lagi tanan. Mahala. Mahal maguning puso saging kay may kasagingan dito. So di ana ko itulo ka buok guys. Sakturan niya namo. Tulong pud mi ka buok. Di ana rin na nagata ang puso. Lami ka ni gisahon. Good morning, Dalton. Dalton. Nanilhig na malaki na. Very good. Very good. Ugan sa ibuhatan na rin mo sundok po siya. Nilhig ko. Nilhig po siya. Nilhig stintin. Nilhig po siya. Magjuduran ko. Magjuduran po siya. Ang bata. Magpapalit ra ba dahil suka. Kaya ikumot sa kuan. Ang ikumot sa ito ang puso. Grabe. Dahil itong grabing kubihan na. Silig sa gawa. Silig kusod. Grabe. Kubihan sa atin na silig. Uy! Effective ko ng action Jesus word isang pagmatag ayaw hindi mo ipakita niya dangin mo buhat sundi po bantugay kay nawa nanilhig di ay be tanawag sinilhigan be tanawag sinilhigan karon silhig oy takas Diyan na guys sumana ko atad pero haning kumutan og suka karon wag tagek. Magamit na dyan ang siling ha, kaguko man, nangikuan gahapon. Yeah, magamit na dyan eh.
Unahan na itong mga hinog. Anaras dalton ha, maghuwat rag baluto ag puso sa saging ha. Kami man eh. Magligo na akong dalton guys. Gitaag na to. Kung muna dalton ligo agad na kaya rang lugayan na mata. Dali na ton! Ligo na! Diyan na guys, ready na gatuang paniuto. Lami ka jo pinamara si ja. Mura pag ginuguan ko na purma no, mura pag paklay ba. Pero saging reto, puso ray. Let's eat mga kagahi. Gutom jud ko kay. Namaw ko ganin na gamay ra gyud pamaw kay. Uy, naghilak naman na. Mag-grocery man ta meron guys, unja kay mura mag kapoy ko. Maglista na lamang ko ang ipapalit ni Undoy. Si Jan na lang yung patuon, di naman kuban, grabing inita, galaba dagang us ka init. Kinala na ilista kay wa man na masayo doon sa mga kuwang dari. Mo na lista jay hatag din sa tindahan pang chikan ratong na palit kay ug suguon lagi na sa high blood ko ladyo-ladyo ra ba mi sentro. High blood kung nay makuwangan pero sinagi napapalit ko na jag skin day ingredients. Nakuwangan di. High blood na po ko, doon dali ra ko high blood. Makus na dyan po sa mga away. Dahil pag dali na kay ka, kung ganyan lang, shoot, kung ganyan na akuan ba, drama series sa hangit pipage, o na na mahipos. So, anyway guys, ang isugos undoy o pag-usiri. Kamay ramay siyang ipalit, ingon si Jawa, kung siya kapalit sa uban, nagdali-dali na kung si Jawa. Nalaw na to. Ang taten? Matawag ko ni mo dahil? Nakras? Hala ka? Nandiyan ka, okay ra? Gusto gagdagan? Hala ka? Kisa may nag-drive? May nakras guys, di lang ko pwede mo video kayo at tayo authority. Huwag maka nagkadugo dahi. Gas-gas ra siguro na gamay. Di sama sila to nung sa semento? Asa man sila? Gikan sila dire? Agi kan dito? Padong dire? Isod mo lang daan diha. Halak ka. Tanaw ko nagwa ba nagkadugo? Okay raman, nakabarag raman hinon guys. Pero mga minor ko anra. Minor gas-gas. Sabi ko unsa na maning nagapak. So balik ta dare. Okay ra to sila kay nagdiko-lako pa man. Na ano siguro na gas-gas siguro dare. Gamay ramay dyan na da. Okay ba kung saan dyan ipalit. Basta gang ipapalit nila sa kanang mga basic needs nga amurang ganito na importante. Saka ni. Naman ko. Ipalit natin sa kahang gamay. Diya? Kaya grabe dyan. Magkasa mong kahatin. Kaya dyan tayo kahang gamay tin. Diya, sakto na dyan eh. Kaya grabe ka na mo. Grabe ka dyan. Bakla ka adyo. Hindi masigos ang mga lababo. Kaya nagbasan ka rin. Kaya magluto ko rin. O ginisa nga utan. Nam, dahil utan sa rip. Sayang. Diya, ito sa nga. O, das na agira dito. Basin o. Malata. Excuse me. Shampoo. Baby bath ni Dalton. Adun si Dalton dari guys. So nakatipid-tipid ko kay ang sitapil arang mahala. Anja. Dako na ba si Ja? Dali ra mahurot. Asin. Tapos sibuyas. Kay no man gamit ka adyo. Ay mga suroy-suroy. Isda sa padyan. Mga sagrada. Mga nukos. Nga na. Mapalit raman mi. Ni anong may luman nga inga. Hindi palit. Yun, di na mag-bigsen. Palit mo lagi sa bigsen. Kamay. Kamay naman isang gipalit. Tundan. Dalton. Dalton kaya parang nagnagundan. Margarine. Tag na ko palagi. Kuwang-kuwang. Napkin.
Patatas ni Dalton og carrots. Nagluto ko ron ay potato og carrots. Nge! Kuwang-kuwang. Nagaba? Namumo na lang po. Iskula? Namumo na po. Sakay gyapon silang tulo. Ini Martes lagi ta ba? Nagkaha, cute ta. Ang isaw darig basura. Nagsidal to, tang undoy nagaban-uban. Kay na may kuan sa undoy, transaksyon dito pikas sityo. Ito si Ja, uban-uban po. Ang buhaton dali guys, ang pinanipis nga na. Kaya na may time nga hadyang taghag sa kahiwa. Murag tao og biskwit. Sayang rin guys, oh. Wak pa. Nagkugi na lang sa tanig luto na ni Pinobre. Oh, gimi nga magud ko magluto. Wala gimi Abu Dari si kuya, wa pa pud ka lugar. Kay si Undoy kay diyon pus Undoy mo palit og gasol kay na trauma si Jam, haglot si Jagas. Ang ginan nga mo palit mi ukuan. Kanang ana bang di kurente ra, papud ka palit. Adari sa mo ang kuan, wa may kailas bran, hadlok man kay anjak mo ilbo. Uy, sarisa. Apoy tiwas.